nagmalan ang imong inahan, unsa kay imong reaksyon, Ate Jane? Yes, Ate Will. So, ingon pa, makarelate gud siguro mo tanang anak no sa ingana nga kahimtang adlaw-adlaw. Sa adlaw-adlaw na lang gikan sa gamay pahangtod nga nadako. Walay adlaw nga medyo makahatag og kausaban sa huna-huna sa bata bang dili di ay basig kuan rato something ingana. Mao na giingon no mga ka-feelings nga kung unsa gyud ang atong ang unsa ang batasan or mamahimong reaksyon sa mga anak sa mga bata mag-agad gyud sa kung unsa nato mga ginikanan gipasud-ong gimatuto og gidala ang mga anak. So ing-ani nga kahintang nasabtan nako no ang simpatiya sa atong letter sender sa iyang inahan nga kung buto na hunaon sa iyang kuano sa iyang point of view isip bata isip anak nga ang inahan perminti ang naa sa ila sa ilang kiliran na adlaw-adlaw kay syempre ang amahan mulakaw manarbaho or unsay mga lakaw trabaho ba gyud or uban barkada bisyo or sa bana unya pag uli muanguan pa no mangdapat pa so naagyud gihapon ang domestic Violence. domestic violence. So, mao na ang usa nga makakuano labi na sa panig siguro sa mga anak nga lalaki. Nakakuan gyud ko ana Ati Will, naka-feel gyud ko ana sa kuano sa kanang mga suod nga kuan ba kaparyentihan mga kasen mismo man gani sa akong mga manghod bisan og ginagmay ra nga bisan verbal ra nga lalis kung pananglitan perminti mabatian nga ingana mo simpatiya gyud ang anak sa inahan ingana gyud ang pinakakuano sa inahan gyud mo simpatiya unya kung kuana violent na kaayo kanang naa nagay pagpangdapat dinha mo tanom sa ilang huna-huna nga ang ilatong apas is maprotektahan ra nga maundang ang pagpangdapat ang pagpasakit pero sa kuan man gud lagi sa kanang panahon nga naa na ta sa atong kapungot unsahay gingon pa mawala ta sa passing so sama sa nahitabo sa iya halabi na kay gikan siya natulog at tiwila ingon pa nila magbiro ka na sa lasing wag lang sa bagong gising di ba Timo agi na Ate Jane no nga kung makuratan ka murag di ka kuan di ka kabantay yung sa imong gibuhat kay kana ganing mo timbakwas kag kalit nga murag ang imong ganing bation murag di malain imong pamati sa lawas. Lain nang makuratan labi nang ingana lagi no gikan ka murag dili pa ka makakuan nga ang immediate nga reaction nimo is kung unsa ang nakit-an nimo nga ang imo ra gusto to is maundang na ang gibuhat kadili mao labi na katong pagpanakit so labi na nga to nadamay na pati iyang mga igsuon ni bati na og kakuyba mga kahadlo kay syempre pag panghasi unya sundang bato ang dala so bisan ako siguro og ingadto nga kuano ingadto nga eksena siguro mawala pud ko sa passing ang kuan lang karon is dili pud nato siguro ang inahan niya nga ingon pa kanang kuanan ba nga nganong wala nakapugong or something ingana sa isa pod Ati Will sa ako ra siguro i-share no isa pod siguro sa angay nga kuan nato mga inahan no nga kinahanglan kung naaman galing ingana makatunta nga mo barog dili na to ipakita gani sa mga anak nato sa mga bata nga huyang ta sa perminti para dili sila magkuan sa ilang huna walay mga butang nga magdagan sa ilang huna-huna unya sa matag higayon nga naay panaglalis or panag-away mga ka-feelings siguro usa nga makatabang maka lesson sa kabug-aton nga gibati or mga pagdumot nga bation sa mga anak nga nakasud-ong is anam-anamon sila pag istorya ipasabot sa ilaha nga naagyoy parte sa kinabuhi sa mag-asawa nga dili magasinabtanay nga maabot sa panaglalis unsahay gani lagi magkadapatan pa pero kinahanglan nga ipasabot na to sila nga kung unsa ang nakit-an nila dili ingon nga ibutang sa ilang huna-huna para magdumot sila or mo tanom sila og pagdumot sa kung kinsa man ang ingon pa medyo bully or medyo kanang dominator sa panghitabo no kay di nimo malikayan nga instead nga nagpadako ka og mga anak nga para magtahod sa
inyo mga ginikanan, pero tungod sa kakulangon nato sa paghatag sa ila og pagpasabot or mga kuan nga mga pulong nga makapagaan, makapalight sa sitwasyon isip bata pa, so usa ta nga nagtukmod sa ilaha nga magbaton og pagdumot sa kanato nga mga ginikanan, labi na sa mga naay nabuhat lagi no kanang mga gaan kaayo ang mga kamot. So usa na sa akong experience no nga every time nga nainga na pahupaon ang sitwasyon og anamon og pasabot ang mga bata. Natural na agyud na mga pangutana, pero isip gini kanan makaisip or makahuna-huna gyud ta og uban pa nga mga pamaagi para maipasabot sa ilang sitwasyon nga dili malibog ang ilang kutaw, dili malibog ang ilang mga panghuna-huna. So kinahanglan attentive pud ta sa ingana nga mga kuno, mas para sa ako to will mas bugat ang emotional nga damage sa mga bata, labi na kung magdako na sila bisan pa og unsa na sila ka active ka smart sa academic sa mga kuan din kung ang ilang emosyon ang naapektuhan, medyo maglisod sila pagdala, maapektuhan pa ang ilang pakigminggal uban sa uban nga mga bata, sa uban nga mga tao, mas maghari nang ingana ingon pa nila mas mukuan, mas mutatak kung unsay makitaan, labi na kung dili anamon og patinaw or hatag og katinawan. So Yes, correct Ate Jenny. Inana gyud no, dako gyud tag role ang usa ka inahan sa pamilya. og syempre karon sa iyang kahimtang ingon siya nga naningkamot siya nga dili mapareha sa iyang amahan. Maayo ang imong nabuhat nga desisyon. Kanay uwan at iwil nga saway-saway sa experience sa kanhi, pero mas labaw pod sila sa ilang ng kaugalingon nga pamilya. Yes. Inana gyud Ate Jen, moste akong nakita nga mosaway sa ilahang ginikanan apan mo gibuhat. Maupay Diba? gisunod, oo. So, kuano, saludo ta sa mga ingana nga nakat-on man mo nga dili masakto nga gi-correct ninyo ang inyong dalan nga subayon. So, wala to siguro ta akong i-share Ate Will. Yes, salamat Ate Jane sa imong maayong ideya para sa kaagi sa atong letter center karon, og ando na ko ikadugang no insakto nga ang usa ka inahan kung aduna na kitay nakita nga dili maayo nga para sa atong mga anak, so kita may maghinay-hinay o pasabot. So maapram ko atong ideya ni Ate Jane nga isip usa ka inahan kita may magpasabot sa atong mga anak apan siguro Ate Jane sa life sa kining sa na-experience sa atong letter sender karon nga murag wa na lang siguro siya kapugong kay tungod sa di ba sa start paggamay pa siya nakita na niya tong gibuhat siya ang amahan apan naa siya medyo pag dumot, di ba? Naingon siya nga mudako lang siya na mo kung ano moatubang siya ang amahan kung padayon noon pa ang kinaiyang nga pagpangdagmal sa iyang inahan. So dili maayo. So purya kuan lang no sa maayo na naagyoy mga inana nga klase nga amahan nga magdagmal sa asawa o ilang inahan o magdagmal sa mga anak. So dili maayo nga subanan para sa mga anak na nga mga buhat. Ang ato untang ipakita no nga isip amahan ikaw mamahi mong modelo para sa imong anak. Kaya ang usa ka mahan aduna gid na siya primary roles para sa pamilya Ate Jane. So siya ang protector, siya ang provider, ug siya ang disciplinarian. So mas dako og papel ang amahan sa pagdisiplina sa mga anak. Kaya ang inahan igo ra na mo avoid na no sa mga ipatuman nga mga palisiya sa panimalay. So ang isip usa ka protector, ang amahan daw mo protect sa mga bata o sa mga anak against sa dangers, no? Sa asa nga bisan asa sa gawas ug masulod, protektahan ang mga anak. And then kung isa siya ka provider, so siya ang naay abilidad nga mo provide sa tanang panginahanglanon sa pamilya para sa mga bata, sa mga panginahanglanon. Og isip disciplinarian, siya ang naay katungod o dakong katungod sa paghatag og disiplina sa mga bata aron kini mamahimong maayong kanang ehemplo sa katilingban o magtubo sila nga appropriate ang ilang mga buhat
mubuhat silang matarong kay mo man ang atong gitudlo. So sa kaagi sa atong letter center karon nga iyag yung napatay ang iyang kaugalingong amahan. So pariside ati Jane, so dili nato kalikayan nga daghan gid ang panghitabo bisan karon sa atong mga kuan kasilinganan nga mga region, mga lugar na naanay panghitabo nga mapatay gud sa usa ka anak ang amahan. May pa ko nang amahan kay dili pa makapatay sa anak. Yes, daghan kaso nga ang anak yun ang makapatay sa amahan. Ambot nga no na siya no. Siguro tungod sa dili ka hold sa emosyon kay mga bata palagi. Kung unsay ilang kuan oto Unsay naa sa ura-urada huna-huna. reaksyon na so unsay naa sa huna-huna mabuhat nila dayon. Labi na gyud tong nakapundo na daan nga mo'y nakita permi nga mo'y naka-feed sa iyang brain nga inana di ay. So dili mag duha-duha or siguro sa iyang part wala na siya kapugong. So di na to pod mabasol no ang atong letter sender nga mo feel gud siya og kaluoy sa iyang inahan ati Jen kay bisag kita nga atong makita gani nga awayon atong inahan na makadungog tag dili mga ayo nga mga words. So mo feel kita og kanang kasuko pero di lang nato mapakita no kay mahadlok pud ta kay medyo power na yes ang atong ginikanan magrespeto man pud ta. So isip ginikanan dapat ato gid no paningkamutan nga kanang bitaw ta magpadungog og mga istorya nga mga bad words sa atong mga anak aron dili pud na nila maoy masundog ati Jane. Kaya kung unsa kunoy great imitator ang mga bata. So kung unsay na ang unsay ni gawa sa atong mga baba mo po na ila sundugon. Ug sa ato pong mga buhat mo po na ila sundugon. So murag inana gyud ang panghitabo. So ato nang basahon ang atong napiling quotes for the day. Gikan gihapon sa Reader Digest. No? Sinulat ni James Henson. Nag-ingon, the attitude you have as a parent is what your kids will learn from more than what you tell them. They don't remember what you try to teach them. They remember what you are. So, Ate Jean, gamay pagpahalapad sa atong quotes for the day. Tama gyud Ate Will no. So wa nay giingon nga kung makadumdum mo ng mga linya ng do not follow what I said, do not follow what I do. Pero dili gyud na mahitabo mga ka-feelings nga 100% nga epektibo ng ingana no bisag unsaon nato og mando kung dili makita sa atong lihok sa atong mga hingas ang kung unsa ang gusto nato ipaabot. Ang makuha gyud sa mga bata, ang makatunan sa mga bata is kung unsa ang ilang makita sa atua o kung unsa ang ilang na feel nga atong pagtratar sa ilaha. Kung saon man nato paghatag og maymay nga dapat ingani ta ang ingani ang maayo kung makita sa atong binuhatan nga taliwas ang atong mga istorya sa atong mga buhat. Ang ilag yung makopya, ang ilang mas dali nga matun-an og mas dali o mas dugay nga magpabilin sa ilang panumduman is kung unsa ang atong gipakita sa ilaha, ang atong gipa-experience sa ilaha. So dapat cautious ta sa atong paghatag ug pagtulunan sa mga bata. Kung unsa ang atong gusto, kung unsa atong mga pulong maupod dapat ang atong buhat. Yes, tinuod gid Ate Jean na ang atong ipakita sa mga anak ang ato gyang mga maayong buhat. Kay moupod gid na ilang sundon. So karon padayon ta sa atong Bible verse for the day. Gikan sa sulat sa Genesis 3:8 nga nag-ingon, and they heard the voice of the Lord God walking in the garden in the cool of the day. And Adam and his wife hid themselves from the presence of the Lord God amongst the trees of the garden. So, ang gamay lang na akong nasabtan, mga ka-feelings nga, tungod sa sala ni Adan og Eva, sila mitago, no? Nagtago sila sa ilang kaugalingon, paloyo o pasalipod sa mga kahoy o mga bulak dito sa garden. Mo nagiingon nga nagpahinumdum nato karon kapunon nga ang atong mga sala mo'y naghatag og palayo nato sa atong relasyon ngadto sa Ginoo.
Kay medyo makuan naman ta ate Jean. Medyo na natay hesitant na ta magpaduol sa Ginoo kung naatay dakong sala nga gitaguan sa atong kasing-kasing una-una. So paron pag paduol nato sa Ginoo maghinulso ta sa atong mga sala ug mo follow or mosunod ta kaniya. Kapadugang karon no nga although dako nga obligasyon ang pagkaginikanan, dili lalim may mahimong ginikanan, pero mao ni giingon nato no padayon nato nga gina-encourage nga kung mosulod ta sa ingana nga mga obligasyon kinahanglan andam gyud ta physically, mentally and morally tungod kay sa kadako sa obligasyon sa atong gisudlan kinahanglan nga mamahimo tang epektibo. Dili man perpekto pero sa hinay-hinay epektibo og ang mga gagmay nga detalye sa atong pagkaginikanan hahatagan nato og panahon or tutukan nato tungod kay mas matawag ta nga epektibo or maayo nga pagkaginikanan kung makita nato sa atong mga anak ang response no ang kanang reflection ba tiwil no kung unsa ang Yes. atong natanom sa ilang mga huna-huna og kasing-kasing dinha nato masukod kung unsa ta ka epektibo or ka responsable nga mga ginikanan. Yung pa nila dili man nato mahatag tanan-tanan nga material pero kung ingon pa tawag aning reach ta sa mga maayo nga pamatasan ug pagtulunan nga atong na-share sa atong mga anak murag gihapon og ingon dato na lang Yes, dato sa kasing-kasing. Kay ingon pamahanapan gyud og pamaagi ang problema sa kwarta kaysa sa problema sa pamatasan og sa mga maayo nga huna-huna ba. So mao to ako kuan karon at Wilo. Yes, ang akong ginikanan ato yung buhaton ang angay nga sulundon para sa atong mga anak kay mo man nagiingon nga what you sow is what you reap. So kung unsa kuno atong gitanom Ate Jean mo punay atong anihon. Yes. Oo. So atong makita sa atong mga anak kung unsay atong pong nangabuhat nga maisip mga ginikanan. So maayo nga mamahimo tang modelo diha kanila. Kay bisan unsa siguro ka gahi na manggi kay influence Ate Jean sa atong environment karon sa atong society. So di nato malikayan nga naagyoy mga factors nga ang mga anak medyo mo liko. So ato lang nang paningkamutan atong iampo sa Ginoo nga unta ang mga anak sa mamati sa ginikanan vice versa ug ang ginikanan pud magpasunod sa minaayo para sa ug mga ka-feelings wala naman tay igong oras sa pagpadayon sa atong panaguban-uban karon ning kahaponon ug uban sa atong ati sa kahanginan. Kini sa Ate Jean. Ug kini si Ate Will ug uban sa atong control nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw ug dalaygon ang Dios.